You have slain an enemy. Double kill. You have been slain. Ayaw, wala balay ugas ani mo. Pati ana oh. Unsa man ba? Ari ba ari. Ano eh? Napatay na sa karon. Nawala lagi. Oo. Ayaw. Kausa lang lagi. Pagod ka. Lugod ka. Lagay mong suwan din. Ay. Nga ang kuya Rebe. Ngayon, kausa lang. Kausa lang. Ika na nga. Agay, patay nga. Rebe, kausa Rebe. Kausa lang ba? Kausa. Pero nga, ipatay ni mga kwarsa na. Iuga, gini mo. Pero nga sa nagpatay niya. Kaya sa langaw din. Patay ka. Patay. Patay. Patay, Jod. Usa lang. Ila ka ron? A few minutes later. Ayo, patay ka. Di mo nakibalo ng Tuhan na sa? Double kill. Ako na. You have been slain. Siga matay. Patay sa? Double skill. Kausa lang. Kausa agad. Hula sa ng Tuhan na eh. Tinawa ko. Ayaw mo. Pila ka ron? Sa bago, hindi ka ron. Kuya ni mo to. Kumuli ka, kuya ni mo. Layo ka to. Iyay. Sabi. Mula sa cellphone eh. Tuhan na eh. Kusa na ba? Ako lagi na lagi. Mag-victory lagi na. Nagdipit ka na. Dipit. Kabuhangan ka na ron ha. Patay siya. Tuhan na eh. Ay, sumbon ikaw. Per! Oh, na. Tanaw sa kwa na eh. Iyan ka na eh. Bold ay. Oh, sige. Kuya ni mo to na. Per! Ay! Tanaw ko na. TikTok eh. Dagong kay tutoy eh. Huwag tutoy. Liwatan na ni mo eh. Ha? Nga. Nalala ka. Ano? Ano ko na di? Per na! Boy! Huwag tutoy yan yung kita na pero? Wala na Mobile Legends per na. Pero huwag tutoy eh. Ay ba? Murang eh. Laki dito. Kanina mo ni sakto. Kanina, di pa rin ganiha nga. Mga ito na. Asi ka matay eh. Oh! Kanina. Nani na di ba kuwag cellphone eh? Di na ko ka galing yung cellphone. Atang nalik ko dali ba? Kilak-kilak na ito. Lungkot. Kanina ko ni. Ya, ay si Pangoy diha kon. Uy. Kaman hoy ka diha. Sumbagan diha lason, Pangoy ron. Uy. Dapat nungan mo na akong manggol. Ha? Buwan nagtaro ta nag TikTok ya. Ayan. Hatag. Uy, ano to? Ignat yang manguda. Duwan lagi. Ano siya? Iko ka na mo sa. Balik. Balik ka. Balik ko eh. Ito sila mo. Gawa lang sa tiyag ka ng hindi crush. Uy! Oh! Balik lagi mo! Bantay! Ano man? Back is real. Sino mo kumain nyo? Sino? Oh, Party. Dati, ito na wala eh. Tanaw mo ito, no? Dino. Yes! Oh, patay.